Madung gabi ninyo guys. Nakipakita ninyo guys. Diya guys. Hi guys, majugan lang yung tanan. So karon day guys, magkuanday ko dali maghiwa. Hutan mig ubod ng kagandahan sir. Misaw. Pakpakan ni nay, pasayo dani ba? Yes, natapa na kamay. Nay, tuloy sa ko nay. Sorry jud kay first time na yan eh. Kami wala kita alamag. Naitalawas ako na eh. Wala na po na yung bathroom. Hindi mo mau. Madug na alat sa sigigutan dani nga. Dito ko sa Manila. 12 katuig kapin. Ano mo ko alamag sa mga ingani. Sapsapan mo gamay yan. Is nga. Tanan sapsapan? Di mago ka na. Kani. Yan na ka. Wala mo tubig eh. Tubigan din eh. Tubig ka na mag-ad-ad. Kaya Kahit. Ano ba? may pang ruy. Inad na na inad at tubigan. Di, tubigin ang langgan daan. Lagi. Kay butangan sa inadad. Oo, tangas mo. Nga na ko na technique guys, lagi mong hiniwag, ihumol sa tubig, pero hindi ko mapait. Tawa, sa tulang limutan ako. When the oceans rise and thunders roar. O na, passport mo ha? Ang kaninang utana kay may kalibutan. Utana ko kay unaan na dani, utano na. Ibang na bang mga viewers, dahil na ba kumpara? Kumpara ta sa ibang isuon. Kung anad mga pangkuhan kay nanarbaho kong lugay. Kung experience nga ningan ko tanong na. Lugay ko kahuman tani. Kata sa kutsilyo, Debbie. Ako nyo siglo. Baga raman na eh. Ay, baga. Nabangi ko na eh. Katamig ada sa una dahil kung utang. Wala ko ka, dad pa. Karoon pa ko kasuway. Pagka rin utang mo dahil ko. Julie to. Ito ako. Nga, wala. Lipo. Pang subok. Apilin yung subok. Di, guwang na nila yung subok. Sakay pa yung subok. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above. Iwas ako guys, di mo napakitan kay nung bahas na di mo. Grabing ka sa gaghangin. Una, nagkaguros. Muhade kong taong. Kaya hangi sagol sa ko ang utan nga ubod niya. Naginot ko. Napa rin na naginot. Kay daghan po rin tagida ni among taong.
Hindi naman pag kami may makuha. Medyo kay gibinlan ko. May napabailain. Sa probinsya, magkugi lamang dyan pangutan. Kay, arong, nay masudan, para sa isda. Harap ba ito? Di ay. Naikag ko sa kuang nanay kanang ijahang mga kamuting gitanom daghan na kadyo udlot. Ija di ako na pwede kuhaan kay mangluod. Na daghan na kadyo. Daghan na kadyo kuwas nanay kanang mga talbos. Ija sakto na ni. Medyo na laman po ni. So gasangin. One. Nagang taong. Grabe kasagag hangin. Wala ko kamunggay da. Grabe hangin naghahaguros. Nakurat ko kay pila na kadlaw klase. Kaya na ako ni Bagyo. Abay Bagyo, sayang lang mga bata. Maka-eskwela nga may mamantay Bagyo, habagat man siguro ron. Nag-declare man nga may klase. Sa una sa among panahon. Bisan pag mag-unos kay klasihan man. Kanamdam jud ko grabing kasagag. Uwan, unos, hindi klasihan gihapon sa una sa mga panahon, may declare nga may klase. Karon raman na. Muna nga mga bata, malipay yung ngay Bagyo. Kay harong may klase. Magaros ako. Nagang kamunggay dia. So guys, mga din na yung sahog sa hangutan, sardinas, mahal nagpresyo 68 ng isa ka sa una brato raman ni. Tungod sa panahon way kadyoy isdang ning labay. So mao na naman ito yung sahog sa tungutan. Hours later.
Story time, Ajay. Karon nga video nga adlaw kay aghang cellphone lubat. Sumandani nagluto di ko og pork nilangga. Diya, hapit na mo 24 oras sa pag nabalik ang kuryente. Baw, among cellphone hapit na malubat, ma-empty. Hours later. Madong gabi ninyo guys. Nakipakita ninyo guys. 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 Mudari guys. Andari guys, mabulog guys. May kanana nga prutas guys. Guys. Kailang mudari guys. May palitan na mo guys. Nakakaon na ba mo ginani guys? Padadan ko luis sa mabulog guys. Itinangga ko guys. Nidapit sa eskwelahan ni Prutasa guys. Matula Luisa. Daring Prutasa dula Luisa. Karon guys, ang tago ng mama guys, dali mama. Kanon na nako guys. Ay favorite nga. Prutas guys. Hi guys. Nagang gabi eh. Di pa day dugay ning sigag kuryente. Tibok adlaw jud may kuryente. Diya sa Liana, nay nagpadaan ni Jaw mabulo kay mamalaging karong simanaha kay wa jud day klase. Street jud. May klase kay mamalaging nay kuan bagjo. Sumaw ni nay nagpadaan ni Jani. Ibaw ang tagiyan ni sa mabulo nga. Favorite ni Nija. Ja, mamalagi may klase, mamamikit isisilahan. Kadara ni si Ja, nga disbay. Siga po na sa Liana, kano sa ako na ablihan. So karon haning ablihan kay kakanunin na kuno si Ja. Dapat kon magud ni, dapat kanang kuan bitaw ni kanang kiskisan arong makuan si Ja barang mapuwa jud. Pero pwede naman po di na kiskisan. Diba, panitan bita ni. Kag platito ka. Platito. Kamukawon makaka. Kaw. Mapalikal ka tilaw. Tilaw. Murag kamuti. Kawali na kag platito ka. Kag platito. Ha? Tamis man pod. Muna ganahan nga Liana. Napa man. Dara bakit ko. Katong kuan pa ni si Ja bago pang namunga. Sige samok si Liana. Kano sa kuno ni mahinog. Malapi ma. Kami man kami. Entah na. Garian. Matilaw ka tay? Nana. Ano? Ano na? Saan na? Saan na? Medyo ko'y vlog rong adlawa. Kay mga laging lubat ang cellphone. Diya. Dugay ni balik ang kuryente. Kaya ara kang kaliksi? Siya na kay kuan. Diyan ganahang pagkaon ka na inong, diyan ganahan nga prutas ka na inong talagsaon. Mut day. Mutan ko si Diyos mabulo, agaban ko bahawan. Malapi ma. Tawag kasi an.
Kami pa. Na. Cara. Day. Bukan na yung kamuti, day. Ano sila meron? Kaya makagawin nga na. Day. Kumot ko na. Ano niya magawas? Ay ko na lahay. Gawas ni kita eh. Lami ay, marag kamot na. Lami manggod. Lami nagbubuno. Manday ni. Lami manggod, murag apple. Lami dyan. Malamig pa ni hapon. Kaya Kaya lang si tatay wa. Ito lang si tatay. Kahit ka mo sila na. Silaw tay. Kuwag isa ba iha ka Kaya tatay. ako na. Karaan mo ng puta ko na putlong kang bawang. Nagkajam. Di ko eh. Uhungit. Uy, ang ito ang good day. Hindi ko na pwede. Kawa. Malamig. Grabe Ika nga. uwa. Grabe lagi tay. Grabe nga nagtusay na mo dyan may kuha cellphone. Grabe dyan intiha. Grabe pa Ayaw gamong. pe. Grabe pa gamong kandaryo. Yung ako dyan nagpahibaw. Buhi ko nga. Aray. Alas 11 gabi eh. Balik ang kurentis alas 6 sa hapon. City na dito. Siguro. Dali na makan pa. Napa ko itulog kabuk na. Kung ba na po niya gari lingkod. Harong ma. Kuhan ka. Salamat guys. Kasabay mo shout out. Pati Esther ma. Ano pa? Pati Duli ma. Ano pa? Pati Tita Mita ma. Isa pang titaban. Tita Manding ma. May kung ati Esther ma kay dugay na wa mo arhi ma. Kay ati Esther dugay na kamuarhis amo ang bay ati Esther. Ang bay. Kay gimingaw ko nimo ati Esther atong pinangga ati Esther. Arhin na dari ati Esther ati Esther ha. Lagay Hi mo na. Papa Lagay. Bird ma. Ingat. Hi Papa Bird. Yung pagkagi na mo sa tiske. Dah. Sige yung tatay day. Padagan ko lang ginamo sa ati Esther sa isa. Mga sakit si Papa Bird ma. Sa sakit ni Papa Bird ma. Nagul ka. Ang posino. Lord tabagis Papa Bird Lord para makauliag dali Lord. Amen. Hi Tita Marilo. Hi Kuya Atan. Sabi sakit ni mo Papa Bird. Nagul ka day. Sige na pagkaan na. Kay Mahal ko na si Esther mo. Hi si Esther. Mana pag tayo klase uba day. Strict dyan daw ay klase day. Ako'y klase na tulog ko ma. Wa. Yung chat siya maestro. Sa maestra. Sige na, bye na. Why ko ma. Bye guys. Bye. Bye guys. Like a Hellcat.